Igsuon, nakabalo ba ka nga nay mga sala nga mosangpot gyud sa kamatayon? Ang pulong sa Dios nagaingon sa Juan 5:16 nga adunay mga sala nga dili mosangpot sa kamatayon ug pwede pa ka nga moampo niini. Apan dunay mga sala nga mosangpot gyud sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa ka niini. Kay dili naman kini mapasaylo. Unsa ba kining mga sala igsuon? Ang pulong sa Dios nagaingon sa Marcos 3:28 hangtod sa 29 nga nagaingon, timan-in ninyo kini. Mapasaylo ang mga tao sa tanan nilang mga sala ug sa tanang daotan nilang sulti. Apan ang tao nga nagpasipala sa balaang espiritu dili na gyud mapasaylo. Kay nakabuhat man sig sala nga dili na gayud mapapas. Karon, nganong nakahiskot man si Jesus anak nga pulong? Tungod kay kung imo nang tukion nga verse sa Marcos 3:22 nga nagaingon nga pipila ka magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem, miingon kang Jesus nga anaa kaniya si Beelzebul, ang mga pangulo sa yawa, nga maoy naghatag kaniya gahom sa paghingilin sa mga yawa. Mao nang igsuon ayaw pasipalai ang mga tawo nga gigamit sa Ginoo ug dinihugan sa balaang espiritu. Karon sa pagbungkag sa mga buhat sa yawa, mao nang nagkinahanglan tag discerning spirit para makabaluta kung unsay angay natong isulti. Kinahanglan dili ta magpatakag sulti, labi na sa mga tawo nga makahimog milagro agi sa pangalan ni Jesus. It is a warning lang para sa tua, basig usata nga nagpasipala sa balaang espiritu. Kabalutang nga kanang salaa dili gyud na mapasaylo sa atong buhi nga Dios. Diha lang kutob ang pulong sa Ginoo. God bless.